Mayong adlaw, mga binati ug minahal kong matalumlum. Welcome to my channel. Welcome to Matalo. Konderon, January 17, 2021. Ikaw, Pipi, at your service, matalumlum. Kuan matalumlum. Magtinabangay duda kanunay para adunay magpadayon ang kalambuan sa lungsod sa tao. So guys, kitang tanan diri sa lungsod sa Matalo, magkayusa or adunay teamwork para sa kalambuan sa lungsod sa tao. Francisco Pepe, at your service matanong. Mayroon itong bato guys. Yung gibuhat guys para kaog na po lahi isod ang atong trabaon.